and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga ikalan, niya karon ang naginapos nga mga sumpay ning sugidlanon pahiyon sa nagbangutang kasing-kasing. Hello, Claire. Asa mo ka? Wala naman kay batasan, ha? Lakaw lang ka, wagani ka manangid ako. Pauli na kayo dire. Niya ako muli. Wa pa mahumay na nga mong inom dire uban sa kong barkada. Usa? Bye. Hello? Hello, Claire? Pisit ba eh? Boyfriend ko? Naghatag yung dugang problema ni Claire da. Ano siya? Nagsugod naman siya pabadlong. Saman! Kalma lang. Usay kalma lang. Usay kalma? Puhay. Mula ka. Pahuway lang. Ay, tao na ko si Claire. Asal ni mo pangitaa? Isa-asa! Hubog ka niya. Lakaw ka, hubog ka. Pusit! Hubog ka, pahuway na lang bay. Pahuway na Di lang. ko makatuog kunwa si Claire, bay. Ay, naunsabiya ka. Ako na may paw. Basta pahuway na lang. Salamat ako nakatuog na. Nasa sofa. Tigaya. Ngangamba-ba. Gusbat gid ang pamilya. Nagusbat gid. Og si Kati may nakaingon na tanan. Uy. Murag si Sofia. Hello. Hello, Atik. Nawag man ka. Saman. Mutaho na sad ka nga ni Simbas Kate. Saman wa pa siya magmadre. Ay, bugal-bugal, Atik, uy. Nga nang nawag lagi ka. Katugon kay ko. Taga-ikog number ni Claire, B. Ha? Nga naman? Please lang, bakit manawag ko niya? Oh, di lang tingali kumuhatag ay kay basin o masuko si Declare. Importante kaayo, Tik, uy. Tikoy. Nga naman lagi. Ang amahan o anak may kahiubos baya ni mo, Sophia. Ha? Man ina. Tuhod kay nagtuog sila. Nga ikaw mo itaytaya nilang Kati og ni Mr. Martinez. Utro sa kautika ka. Oo. Taga-ikog number ni Claire ba? Importante kaayo, kay naluoy kong Kati. Sa? Ano man? Nga naman? Nakitaan ni Kati si Claire. Nan. Tapos kan-anan. Nan, o niya? Niluol ni Kati si Claire. Gisangpit. Pero nibiya dayon kauban sa usa ka lalaki. Gibiyaan las Kati. Wa mo tagad og daling nilikay. Og giduol kuno siya usa ka buang kuno. Niingon. Ha? Kisa may buang? Si Kati. Husa? Asa si Kati? Asa? Ni adire, way hunong sa paghilak. Pwede nga. Makigsulti ko? Wa ko magbakak, Utik. Mao ka na ang nabati ko kang Claire. Nag-atubang yun mi. Wa ko mabungol. Gusto ko bakakan ang akong kagalingon nga dili si Claire ang nagsulti ni Adto. Buang agud. Pero unsaon taman. Tingalig mao na kini ang resulta. Sa ilang kasilag na ako. Nga ila nagyug kong kalimtan sa hingpit. Pero, bisan na, Kati. Para nako, di gyud maayo. Kay bisa kung saon, inahan mingyog kaniya, God. Antuson ko na lang ang tanan, Utik. Kastilan, gibati ko ang takong kabalaka karon, Kati. Ha? Unsay gikabalak-an nimo, Utik? Nabalaka ko. Tungod kay. Doon nagkalit nga kausaban sa kinaiya o mga liho karon ni Bay Franco. Lakip na gani is Declare. Unsay puti mo ipasabot? Karon lang. Perting hubugang Bay Franco. Lakip gani ko. Gikan mi sa sugalan. Sa online sabong. Unsa? Oh. Kamu nanugal? Ngano may kwarta dis may kwarta day mo? Doon no. Gibinlan man ni Mr. Martinez si Bay Franco kwarta para magamit niya. Mao ba? Pero karon si Bay Franco bino may imnon. Apel nagsugal. Bunga tingali ni siyang pagmahay sa inyong kahimtang ali. Utik. Mo ngali. O ang labing gikabalak anak ko, mao si Inday Claire.
Oh, kay ngano si Claire? Murag, nibati siya kay ubos sa iyang amahan. Nilakaw, wa mananghid. Karon, gitawagan ako, aron mo uli na. Kay gipangita siya sa iyang amahan, ni Bay Franco, nga hubog. Oo, niya, asa ba na-contact ba nimo? Oo, kontak ako pa. Pero, matod ni Day Claire, dili siya mo uli kay nag-inom pa sila uban sa iyang barkada. Unsa? Palihog ra otek, tagai ko sa iyang number. Palihog lang, sige na. Number? Oh, ukate. Sige. Tagan na mo. Salamat kaayo. Stilan. Murag nabali na sa doon ng sitwasyon. Ikaw na sad karon ang nag-uol. Tungod sa kausaban sa mga lihok. Silang kinaiya. Otek. Hinubog na gyud ang imo ha, pero tabangin Hubog ko? taon ko. Hubog ko? Nga dili magpadayon si Claire anang bisiyo ha. Nga maghubog-hubog na siya. Hasta gani ko. Pastilan ginuko, saan na malang iya pag-eskwela. Aw mangundang ni. Aw, ha? Ay, resulta na! Sa naguba ang pamilya. Otek. You are calling is busy at the moment. Please try your call later. Di magid ako makontak ati Pangitaon ako siya, Sofia. Uy, asa nimo pangita kadako aning syudad. Nakikiinom ko no sa iyang mga barkada. Time pa sa mo inom na batong bata Dili, uy. Buinom ko taon, uy. Aw, soft drinks, tubig, buinom siya. Pero ka na makahubog, dili ko taon tumuinom. Pero karon nganong ni inuman? Tabangi ko, Sofia. Dili ko gusto maguba ang kaugmaon sa kong anak, Sofia, dili. Naunsa naman yung ikalaban pa sa kong uan ni. Uy, human ninyo ni Mr. Martinez na puli na sa problema si mong banag sa imong anak. Tabangi ko. Kining tanan tungod yun din ako, Sofia. Ako gihinumdan ni ining tanan. Unsa naman noon eh? Murag, ako naman noon ang napiit, Nahimong magbalantay, nila. Bida. Saan ako pagbiyaan nga? Nes Bay Franco, hubog Hasta ko. Aw noon, ni aman siya silang bay. Og si Claire, kinahanglan nga makita na ko, skam banga god. Nakato na siya ginom. Oh, may lag makatumong sa barkadang buutan. Ang ako lang og ang iyang mga kauban, mga brako. Mga brako niya kayo, saon na lang. Pangita, ko si Declare. Oh, okay pa di. Daghan pag-gasolina akong motor. Pero asam ko paingon ron ini? Asam lang ko pangitaas, Declare. Tawagan ako, basin og ako na makontak. Saman! Di yun makontak. Gi-off yun tingali niya. Ngayong cellphone, hadlok, matawagan ako. Pagyaw ko mahiman Asa man ako siya pangita, Murag ko nangita og dagom, taliwaas dagat. Una ka na ito, Amber? Inako, Kumpara sa tuno. Duwara gani ka ni kabutilyaw, hubog na ka. kumaanad good. Ganda na, doy. O, imo. Baso, imna niya. Ambe. Janice? Miinom ka na? Ate. Karas ka lang nagkataon sa pag-inom, ha? Claire? Naibawa ba si Papa ni mo, ani, ha? Claire? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!